Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghahatod kaninyo sa pagpamalandong bahin sa atong ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko diha ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, February 1 sa tuig 2025. Ug anaa na kita sa pinakaunang adlaw sa bulan sa Pebrero. Ning sulod na kita sa bulan sa Pebrero. Nahuman na ang bulan sa Enero. Ug anaa na kita sa ikaduhang bulan diha sa sulod sa tuig. Bulan sa Pebrero, pitsa 1 sa Pebrero sa tuig 2025, adlaw karon nga Sabado. Og nining adlaw nga Sabado, ako gayud nga pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon diya sa FM 100.7, sa AM 657 og sa FB Live sa FB page sa DXDD. Kaning tanan nga naminaw, maayong buntag, kumusta man? Kumusta man ang mga nilabay nga mga adlaw? Sugod niadtong Lunes hangtod kagahapon, Biyernes. Kumusta man ang atong panginabuhian? Kumusta man ang atong mga pagpaningkamot diya sa pang-adlaw-adlaw nato nga kinabuhi? Apan ang pinakaimportanteng pangutana sa tanan, kumusta naman ang atoang pakigrelasyon diya sa atong banay, diya sa atoang kasilinganan? Ang atong pakigrelasyon sa atong mga kauban sa trabaho, kumusta naman? Hinaot nga kining pakigrelasyon nato diya sa atong banay, bana o asawa, ug ngadto sa mga anak, mga igsuon usab, ngadto sa ilang ginikanan, mga kasilinganan. Hinaot nga anaa sa maayong kahimtang, hinaot unta nga walay panagbangi, hinaot unta nga anaa gayud ang kalinaw. Tungod kay kung diha sa ato ang pakigrelasyon ngadto sa atong isig katawo, kung anaa gani ang kalinaw, kini man usa ka timaan nga sa ato ang pundok naa gayud ang Dios. Ug usab, kumusta ang atong pakigrelasyon ngadto sa Dios? Hinaot nga taliwala sa mga nahitabo nga mga problema, o taliwala sa mga naagian nato nga mga problema, taliwala sa mga gipangpas-an nato nga mga pagsulay ug mga problema karon. Hinaot unta nga ang kanabitawong atong palig-unon pa nato ang atoang pakigrelasyon ngadto sa Dios. Dining adlaw nga Sabado usab, akong pagtimbaya pod sa atoang mga benefactors nga naminaw usab karon niining atoa nga tulumanon pagpalawom sa atong ebanghelyo may tungod karong adlaw. Ato usab nga i-greet ang tanan gayud nato nga mga laiko nga nangalagad sa simbahan, mga JSK leaders, mga chapel leaders, mga officers sa matag kapilya, mga Knights of the Altars, mga Marian servers, mga lay ministers or mga extraordinary ministers of the Holy Communion, mga choir, mga lectors nato. Apin na usab ang mga collectors guild kung naaman ka diya sa mga parokya, especially gayud, especially nga mention pagtimbaya sa mga atoang mga ministers diha sa shrine nato sa Kota, ang Archdiocesan Marian Shrine of the Birhen sa Kota nga nahimutang sa Triunfo diha sa dakbayan nato diri sa Osamis. Special mention sa mga ministers nga grabe kayo ka committed diha sa ilang pagpangalagad, especially gayud nilang Kuya Tiro ug Ate Inday Garcia, sila Kuya Lando Ruiz, uban siyang asawa si Ate Imelda, sila Kuya Ronron, uban usab sa iyang asawa nga si Ate Sally, ngadto usab kang Ate Inday Managing, ngadto sa tanan nga mga members usab sa choir, ang mutugtog sa choir si Kuya Ronel Khumuwad, ang ato mga children's choir, silang Kate, silang Princess, silang Precious, silang Nicole, silang Kyle, silang Ethan, silang Ayesha, uban usab sa ilang mga ginikanan nga grabe ang suporta usab ngadto sa atoang mga choir. Apil na usab ang atong mga lectors diha sa Kuta, ang mga uban usab nga mga lay ministers,
ang usab mga matag adlaw sila nga musimba. Tong lectors, especially silang Ate Shirley, sila Nanay Fe Kaalim, uban pa nga mga lectors nato nga matag adlaw gayud nga sila mo-serve diha sa kuta, musimba usab diha sa kuta. Ug usab karon nga mga tigsimba diha sa kuta nga naminaw, may buntag kaninyong tanan. Padayon kita nini nga tuang pagpangalagad, padayon kita nini nga tuang pagsanong nato sa tawag sa Dios nga mao gayud ang tawag sa pagpangalagad. Mga igsoon ko na ni Kristo nining adlaw usab ng Sabado, ako day usab nga pagpasalamat no sa pamilya sa atong pinalangga nga very hardworking governor si si Honorable Henry S. Waminal, uban siyang asawa si Ma'am Pearl, uban usab sa iyang mga anak si Althea, si Honorable ato ang mayor si Honorable Indy Waminal, uban usab sa tuang the congressman nato diha dinhi sa segundo distrito si Honorable Ando Waminal, tungod kay ang ilang pamilya ning hatag og cake kanamo dinhi nga nagpuyo sa Archbishop's residence. Kitagaan si Archbishop o si Archbishop usab gipaambit niya kanamo. Kami, ako, si Father Ondo Roma, si Father Mark Julio Samonte, si Father Ray Pernia, si Father Edward Tabada nga nagpuyo dinhi. Nabusog kayo mi sa cake tungod kay lami kayo ang cake. Ug dili lang kami nga mga kaparian ang nangaon sa mong cake tungod kay sa Archbishop, iya pong gihatag sa mga workers nato dinhi sa nga nagtrabaho dinhi sa Archbishop's residence niya. Lami gid kayo ang cake. Patagkaon na mo malingaw kayo mi. Nya lami kayo ang cake nga gihatag amo pong giparisan og kape. Busa sa pamilya sa ato ang very hardworking governor, Attorney Henry Waminal, uban usab sa iyang asawa si Attorney Pearl, si Ma'am Pearl, uban usab sa iyang mga anak no, si Mayor Indy, si Congressman Ando ug si Ma'am Althea. Daghan kayong salamat sa inyong pagkamanggihatagon dinhi kanamo, pagpaambit sa inyong grasya, especially sa cake nga among nadawat nga mo gayong nga gisaluhan uban diha sa kalipay tungod kay lami gid kayo ang cake. Although nahurot na, pero amo gayong gitagamtam ang katamis sa maong cake. Busa salamat kaayo sa Waminal family, kang Governor Henrys Waminal uban sa iya ang pamilya. Dining adlaw usab nga Sabado, mga igsuon ko diha ni Kristo, ako usab nga pagtimbaya ngadto kang Kuya Romeo Sinubuhan. Siya ang papa ni Father Michael Sinubuhan, uban usab siyang asawa ni Kuya Romeo, siyang anak og sa iyang apo no, tungod kay kani siya matag adlaw gini siya nga maminaw ni nga tuang tulumanon sa matag adlaw. Busa kang Kuya Romeo, kumusta? Padayon sa pagpangalagad kay kini siya lay minister man ni siya. Padayon sa pagpangalagad, unya padayon sa pagpaningkamot diya sa kinabuhi, sa pagsanong sa tawag sa pagpangalagad, usab diya sa pagpangita o trabaho no, pagtrabaho aron nga nay may pagkaon sa imong pamilya. Kang Kuya Romeo, mayong buntag, happy Saturday kanimo. Mga igsoon ko ni Kristo nining adlaw nga Sabado. Ang ato ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkagabi na, miingon sa Jesus sa iyang mga tinun-an, dali motabok kita. Busa gibiyaan sa iyang mga tinun-an ang daghang mga tawo nga nagtigom o misakay sila didto sa sakayan nga gisakyan ni Jesus. May mga sakayan usab nga mikuyog ug midungan kanila. Ug sa nagalawig na sila, kalit lang mihuros ang kusog nga hangin. Sige ang hapak sa dagkong mga balod ug hapit na mapuno sa tubig ang sakayan. Apan sa Jesus didto sa ulin sa sakayan, natulog nga nagaunlan. Gipukaw nila siya. Miingon sila, magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga malunod na kita? Busa mibangon siya o gimanduan niya ang hangin ug ang mga balod. Hunong ug mihunong ang hangin ug milinaw ang dagat. Ug miingon sa Jesus kanila, nganong nangahadlok man kamo? Wala ba kamoy pagtuo kanako? Nahadlok gayud sila pag-ayo ug miingon sa usag-usa, kinsa gayud kining tawhana
nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya. Mga igsoon, kuda ni Kristo ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, kuda ni Kristo ning adlaw nga Sabado, ang atong ebanghelyo no, ang atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos Kapitulo 4, unya 35 hangtod sa 41. Diin nagsaysay kanato sa usa ka istorya, din ang mga disipulo, mga tinun-an ni Hesus, ug si Hesus usab nagsakay sila sa usa ka sakayan. Mingtabok sila sa pikas bahin sa lanaw sa Galilea. Ug silang pagtabok, nakasinati sila usa ka unos, kusog kayo ang hangin. Nya kusog po kayo ang hapak sa balod, nga daw hapit na mapuno ang sakayan ug hapit na maundod. Ug nining maong sitwasyon, ang mga tinun-an, normal nga pagbati, nahadlok sila. Unya ilang giadto si Jesus nga digtos ulin sa sakayan, sa tumoy sa sakayan, nga natulog nga nagaunlan. Ug ilang giingnan, nga nung natulog si Jesus, wala ba siya'y pake, nga hapit na sila maunlod. Apan si Jesus, iya ang gibadlong ang balod ug ang hangin ug minghunong. Iyang giingnan og hunong ug minghunong ang balod ug hangin. Unya iyang giingnan ang mga tinun-an nga wala ba sila pagtuo kaniya kay nahadlok man sila. Unya kining maong sitwasyon nakahatag og usa ka reaksyon alang sa mga tinun-an nga nakakita sa maong milagro, nga nakapangutan sila kung kinsa ba gyud si Jesus, kay maski ang mga hangin ug ang balod motuman man kaniya. Mao ni ang usa ka senaryo sa ebanghelyo nga sumala ni San Marcos Kapitulo 4 versikulo 35 hangtod sa 41, nga nag-asoy kanato mahitungod sa milagro sa pagbadlong ni Jesus sa balod ug sa hangin aron sila mohunong, o ang mga balod ug hangin hunong. Kini usab mga igsoon kada ni Kristo nga senaryo ato usab nga mabasa, dili lang nato ni siya mabasa sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ato usab ni siyang mabasa sumala sa ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 8 versikulo 23 hangtod sa 27. Usbo nako, ang ato ebanghelyo karong adlaw atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos Kapitulo 35 hangtod sa 41. Apan kini usab nga ebanghelyo senaryo atong mabasa diya sa ebanghelyo sumala ni San Mateo Kapitulo 8 unya versikulo 23 hangtod sa 27, ug diha usab sa ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 8 versikulo 22 hangtod sa 25. Ngigson kanay pisto nini nga tuang ebanghelyo karon. Unsa may itong makutlo nini nga mga pamalandong? Atong hinumduman nga ang mga tinun-an uban si Jesus nanabok sila sa pikas lanaw, sa pikas bahin sa lanaw sa Galilea. Nya kining lanaw sa Galilea, gitawag po ni siya og Sea of Galilee, dagat sa Galilea, pero dili ni siya dagat sa ato ang sense karon nga panahon nga parat, usa gini siya ka lake, dakong lanaw. Gitawag lang siya dagat tungod kay dako magud siya nga lanaw murag dagat, pero lake gini siya, usa gini siya ka lanaw. Kining maong lanaw, Sea of Galilee, normal gyud ani nga lanaw nga naay mga storms, naay mga kusog nga hangin ug mga dagko nga mga balod. Normal ni siya nga panghitabo sa Galilee. Ug diha usab sa Galilee, sa pagtabok nila sa pikas bahin, mogamit pud sila og bangka. Normal nga pamaagi sa pagtabok sa lanaw sa Galilea ang pagsakay og bangka. Normal usab nga panghitabo ang hitabo nila nga ang nasinati sa mga tinun-an nga storms, nga unos diha sa ilang pagtabok sa kinabuhi. Tanan niini normal. Apan dili lang normal niini nga panghitabo ang detalye nga giasoy ni San Marcos. Unsa man, sa dihang nakasinati na sila sa unos, nanghadlok ang mga tinun-an. Ngano? Kay matod sa ebanghelyo, dagko kayo ang mga balod nga muhapak, nganing hapak sa sakayan. Unya hapit na napuno ang sakayan, hapit na maunlod ang sakayan. Unya normal ang reaksyon sa mga tinun-an ni Jesus nga nanghadlok sila. Well, kitabi, mosakay ta og kaning sakayan, no? Barko padulong og Cebu or barko nga padulong og Siquijor o bisag asa mo adto. Maskim gani mosakay tag sakayan, motabok ta gikan sa Mukas padulong diha sa gikan diri sa
Mozamis padulong sa mukas or gikan sa Tanggo padulong sa Amtubod kung magsakayan ba, magsakayan. Unya mukalit og kusog ing hangin, muulan og kusog, unya daw hapakon ang ato ang gisakyan nga sakayan og dagkong balod. Unsa may tong reaction? Of course, normal kaayo nga kita mapuno sa kahadlok. Mahadlok gyud ta kay makalilisang ang atong nasinati nga sitwasyon. Mao nagibati sa mga tinun-an Hesus na hadlok sila. Apan sa dili normal niini? Sa dihang nahitabo kini, asa si Hesus matud sa ebanghelyo ni San Marcos. Ingon sa ebanghelyo nga si Hesus naa sa ulin sa barko. Unya unsa gibuhat ni Hesus dito? Natulog. Nya nag-unlan pa. Naghatag kanato sa usa ka hulagway nga tiliwala sa unos nga ilaang nasinati. Si Hesus relax ra kaayo. Ngano? Kay si Hesus natulog. Unya nag-unlan pa jud. Sa ato pa relax kay si Hesus. Well, ang mga tinun-an nga hadlok na, pero sa Hesus relax kaayo, natulog og nag-unlan didto sa ulin. Usa ni sa mga butang nga dili normal nga giasoy sa ebanghelyo. Pero bisag dili normal nga detalye, pero kini naghatag kanato og lawom nga pagtulunan nga taliwala sa mga atong gisagubang sa kinabuhi, mga bugat ng mga problema, mga balod sa mga pagsulay nga daw muhapak sa sakayan sa atong kinabuhi samtang kita nagalawig sa dagat nining kalibutan. Kinahanglan di ay nga kita, well, of course, mahadlok. Kita, of course, malisang. Kita, of course, kanabitong mawad-an og pagtuo. Pero kinahanglan di ay nga mas ipalawom pa nato ang atong pagtuo o pagsalig sa Diyos. Kay kung intense kaayo ang atuang mga problema, dapat mas intense ang atong pagsalig sa Diyos. Kung dako kayo ang atong problema nga gisagubang, dapat mas dako ang atuang pagsalig sa Diyos. Ngano? Tungod sa dili normal nga detalye sa ebanghelyo. Sama sa kung giingon nga ang uban nga mga tinun-an Hesus nang hadlok, apan si Hesus natulog, nag-unlan didto sa ulin. Kini nga imahin naghagit kanato nga ipalaw mga tong pagtuo. Ngano man? Si Hesus giingon nga si Hesus didto siya sa ulin sa barko. Sa tumoy kung ato i-picture out ang barko sa panahon ni Hesus, ang sakayan sa panahon ni Hesus, ang ulin as tumoy sa maong sakayan. O kinsa man ang mupundo sa ulin. Kinsa man ang magpundo didto sa ulin ug unsay anaa sa ulin. Kung ato i-picture out ang sakayan ni Hesus, ang tawo gani nga magpundo sa ulin dili pasahero. Ang tawo nga magpundo sa ulin siya ang nagmaneho sa ulin. Kay naaman sa ulin ang timon, naapod sa ulin ang katong driveanan, pag-guide kung asa muliko, naa ka na sa ulin. Usbon ako, kinsa ang naa sa ulin nga maglingkod sa sakayan sa panahon ni Hesus? Ang nagmaneho, ang kapitan sa sakayan. Siya maoy modala sa sakayan, nga siya usab ang modala sa mga pasahero nga nagsakay sa sakayan padulong ngadto sa pikas bahin sa mala nga safe and sound. So, sa ato pa din mga igsuon, ang imahen nga dili normal nga nagpakita nga si Jesus anaa didto sa ulin natulog, kini din nagpakita kanato nga si Jesus dili siya pasahero adtong sakayan. Si Jesus di ay ang kapitan. Si Jesus ang nagmaneho sa maong sakayan. Ug sanglit si Jesus man ang kapitan, ug sanglit si Jesus man ang nagmaneho sa sakayan. Sayod si Jesus unsaon pagmaneuver ang sakayan. Taliwala sa mga dagkong balod. Aron nga makalabang sa lanaw sa Galilea, aron nga makadunggo didto sa lapyahan nga safe and sound. Sa ato din nga paglawig nining kinabuhi, si Jesus ang nagmaneho.
Si Jesus naa sa ulin sa atong sakayan sa atong kinabuhi tungod kay siya nagmaneho man, siya man ang kapitan. Ug sanglit siya ang nagmaneho og kapitan, kinahanglan tang mosalig kaniya kay nasayod siya unsaon nato paglabang ang mga dagkong balod sa problema nga atong gisagubang. Kung igsuon naa ba kay problema karon nga gihambin sa imong kinabuhi? Siguro problema sa kwarta. Siguro problema tungod kay anak kay gihambin nga sakit. Siguro problema tungod kay nagpabadlong ang mga anak. Siguro problema kay dili maayog relasyon mo sa imong bana or sa imong asawa. Siguro problema diha sa dili maayong pagkirelasyon nato sa imo ang mga igsuon. Apil na usab siguro ang problema diha sa kanabitawang politika, mga nagbangi nga mga lideres sa politika, mayor kontra sa konsehal, mga kapitanes wala nagkahiusa, maski diha sa barangay siguro ang konsehales kontra sa kapitan or ang mga konsehales mismo nagkontra-kontra silang kagalingon. Nabatay problema nga gihambin karon sa kinabuhi. Normal nga mahadlok. Normal nga malisang. Pero kung bugat kayo ang atong gibati, dapat mas bugat ang atong pagsalig sa Dios. Kay si Jesus ang nagmaneho. Dili siya pasahero. Ug sanglit siya man ang nagmaneho, sayod siya unsaon pagdala ang maong sakayan taliwala sa mga unos sa kinabuhi aron kining maong sakayan makadunggo didto sa lapyahan nga safe and sound. Ngayon ko na ni Kristo, salig kita sa Diyos. Sanglit ang Diyos, maayo man og maluluyon. Salig kita sa Diyos, sanglit ang Diyos man, naigugma ka nato. Salig kita sa Diyos, tungod kay ang Diyos, siya man ang nagbuhat ka nato, o siya usab sayod, unsaon pagtabang ka nato. Gani sa Ebanghelyo, kinsa man ang nag-invite kanila nga moadto sila pikas bahin sa lanaw. Ingon ba ang mga apostoles nga, Lord, mga tutas pikas bahin? Dili, kung sa sa Ebanghelyo. Kinsa ang nag-invite? Si Jesus ang nag-invite. Ug tungod kay si Jesus ang nag-invite, kay balo siya. He knows everything unsaon. Sayod siya unsaon paglabang nga safe and sound. Sayod po si Jesus nga anaay unos tungod kay normal man nga panghitabo sa ilaang panahon. Sayod po si Jesus nga maong sakayan nga ilang gisakyan kung anay unos hampakon gid sa balod. Sayod usab si Jesus nga mapuno ang sakayan og tubig hapit kini maunlod. Pero ang maong imahen nga nagpakita nga si Jesus anaa didto sa ulin naghagit kanato. Nga si Jesus dili pasahero. Siya ang nagmaneho. Ug sanglit siya ang nagmaneho, mosalig taniya. Kay ang iya ang tingog makagagahom. Ang iya ang kasing-kasing maluluyon. Ug siya mismo mapuanguron nganhi kanato nga mutawag kaniya. O Dios, Dios, tabangi ako sa akong mga gipangpas-an karon. Busa mga igsoon ko na nagkisunin adlaw nga Sabado. Hindot siguro ang atong pagampo karon mao kini. Lord, sayod ka sa ako ang gisagubang karon. Sayod ka, Lord, sa akong mga problema karon sa kinabuhi. Lord, sayod ka nga ako gikapoy na. Lord, sayod ka nga dili na nako kaya. Lord, sayod ka pila na kaluha ang ning dagayday gikan sa akong mga mata, ning dagayday dinhi sa akong mga aping. Lord, sayod ka nga usahay ka-give upon, kanabitawang ka-give upon ako sa kinabuhi. Lord, sayod ka nga dili na nako kaya. Pero Lord, tabangi ko nga ako ning masagubang. Lord, ikaw dili pasahero. Ikaw ang nagmaneho. Busa, tabangi ako. Kaluy-i ako, Ginoo. Nga igsuon ko na ni Kristo, dinhi na nakukutob sa akong pagpamalandong karon. Dili na to kalimtan nga kung intense kayo ang atong problema, dapat mas intense ang ato ang pagsalig kang Jesus. Kay siya dili sama natong pasahero. Siya ang nagmaneho.
ug sanglit siya ang nagmaneho, sayod siya nga kita makadunggo sa pikas lapyahan niining kinabuhi nga safe and sound. Maigsoon ko ni Kristo, dili nato kalimtan nga ang pulong sa Dios kinahanglan nga pamalandungan, paminawon ug dalon diha sa pag-ampo. Paningkamutan nga atong puy-an diya sa kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga puy-an ang mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayong bunga. Mga igsuon, sa sunod na usab nga gayon nga kita makita through these social media, pagmalandong nato mahitungod sa ebanghelyo sa Dios, nindot kayo nga atong sugdan ng adlaw, kita maminaw sa pulong sa Dios aron kita magihan diya sa atong pag-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Usbo nako ha, pagpasalamat ngadto sa pamilya sa tuang very hardworking governor, Honorable Henry S. Waminal, uban sa iyang asawa, Ma'am Pearl, uban usab sa iyang mga anak, si Ma'am Alethea, si Honorable Indy, ato ang mayor sa Dakbayan sa Ozamis, si Honorable Ando, ato ang congressman din sa segundo distrito sa ilang pagpaambit, sa ilang pagkamangiyatagon nganhi kanamo, nga namuyo din sa Archbishop's residence, diya silang paghatag og cake nga lami gayod kaayo. Ngigsuon, mag-inampuay kita sa kita mga anak man sa Dios. Ug uban sa pangaliya sa ato ang mahal nga inahan, Birhen Maria, nga gisangpit natong misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Dios unta nagapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-amping, maayong adlaw ug ki Dios les siempre bendiga.